SMNR Radio News Blast. Sa Pikas Bahi nakaabot na sa iyang hometown sa Sambuan, Cebu ang 20 anyos nga Phil-French cyclist nga si Adam Debu human sa dulan 15,000 kilometros nga solo bike ride gikan sa France. Gilatas ni Adam sakay sa bisikleta ang Europe, Middle East, Central Asia, China ug Southeast Asia sud sa halos 12 ka bulan. Gidala lamang niya ang mga mahinungdanon nga gamit sama sa tolda, sleeping bag ug mini stove, samtang siya mismo ang nag-ayos sa iyang bisikleta panahon sa biyahe. Emosyonal ug malipayon siyang gisugat sa iyang pamilya ug mga kababayan sa iyang pag-abot sa Sambuan. Matod sa iyang inahan nga si Rosalie Lali Rose Debu, emosyonal kaayo alang kanila ang pagpauli ni Adam human sa makasaysayanong pagbiyahe ni ini.